Ngayong gabi kanatong tanan o niya na usab kita sa takna sa ato ang live din sa Facebook. Lugang paghatag o kasayuran sa wala pa masayod sa ato ang pagpahibalo aning tinago na kaalam sa Diyos, dugay ng natago sa mga tao dinis kalibutan. Ang akuhan yun ang tanan sa pagpanimati o diha sa inyong pagpanimati kinahanglan ta og analisar kay kaning atong sangyaw dili ni sangyaw nga pataka nga sama sa uban nga puros ra Kristo ang ato ang himuon, dili hatag ta o tinuod nga kahulugan sa sumala sa unod sa gisulti sa balaang kasulatan. Kay mo kani ang buhat sa Espiritu Santo nga gisaad sa Dios nga mubalik sa kalibutan. Matod pa kung ang Espiritu sa kamatuoran manhina siya magatultol kanato sa tibuok nga kamatuoran. Sa ato pa kanang kamatuoran tuwa sa Espiritu nga gisaad nga muanhi o ipadala. Mao nga lisod man kaning kamatuoran, lisod man tayo lisod man masabtan sa mga tao kay pinili raman sa Dios ang hatagan o kasing-kasing nga makasabot. Kay sumalas kasulatan matud pa niya, matud pa ni Ginoong Kristo, kung ako ang mag-abri walay makasira, kung ako'y magsira walay mag-abri. Ang abrihan ana o siradan mao ang atong una-una, mao ang una-una sa labutan. Nunay abrihan o siradan, meaning pinili ra gyud sa Dios ang hatagan o panabot. Munang dili ni kung kamaturan ang atong iskutan, dili ni yano nga sabton sa labutan, dili ni yano nga masabtan. Isod kayo sumalas kasulatan kadtong mao halayo kayo og halalon. Sumala pa sa City 24 sa Ecclesiastes. Munay akong giingon nga kaning akong mga buhat, kani akong mga sangyaw, dugay na ning natago diha kaninyo. Kay gitago man ni sa Dios samtang gihulat niya ang panahon na iya na nga panahon nga time na giniya. Inana na nunay tinuod ani. Muna nga doon na tayo mga explanation kana dili na magwas live. Bati kayo magtala na manana ang mga bangko dito na out na. Ay doon na yung suggest ba. Salamat sa inyong suggestion yun, no? Mga kuha ni sila kaning nag-suggest na ako sa professional debater sa IMC. Professional debater ni sa IMC. Niya, yun siya, ako, Tagalog lang, sabi niya sa akin, maganda yung turo mo. Kasi ibang-iba sa lahat. Mahirap pangaral sa mga tao, mahina ang kakayahan. Kaya mayroon sana akong suggestion, maaari, ilagay ninyo sa formal na talagang maaya-aya tingnan yung ano ninyo, yung background ng lugar na
kuanan, pinagturuan kasi pangit tingnan, may mga upuan daw. Wala namang nakaupo, may mga upuan na patong-patong. Tama naman yun eh. Kaya nga, yung mga dagkong, may yung mga malalaking company, may suggestion box sila. Dahil, para ma-aware yung may-ari ng company. Doon niya malalaman na yung mga tauhan niya, empleyado niya, hindi maayos ang galaw sa loob. Doon malalaman ng may-ari ng company na hindi maganda ang management sa loob ng kanyang company. Kung mayroon siyang pinagkatiwalaan na manager ay hindi maayos yung pamamahala ng kanyang manager. Kaya naglagay sila ng suggestion box para sa mga legit na customer. Yung mga legit na customer, pagka hindi nila gusto yung galaw ng mga staff, yung mga katulong, nagme-message yan. Naghuhulog ng sulat yan doon sa suggestion box, nag-iiwan ng sulat. At ang makabasa noon, yung may-ari mismo ng company. Kaya pinasasalamatan ko yung kaibigan natin. Sabi niya, maganda, I am a professional debater of the INC. Nakikita ko at matagal na akong sumusubaybay sa iyong palatuntunan ng Kingdom of Christ. Nagustuhan ko yung turo mo kasi hindi ka nangangakit ng tao na pinaniniwala yung sabi niya, yan ang nakapagtataka kung yun daw ay totoo, bakit hindi inaakit yung tao? Sa kanila na ang paniniwala nila ay totoo sila, kaya inaakit nila yung tao. Yun naman sa akin, kakaiba. Sinasabi ko raw na totoo, pero hindi naman inaakit yung tao. Bakit natin naakitin yung tao? Nakasulat na sa kasulatan. Ang sabi nito, pagka ako ang nagbukas, walang ninuman na makapagsara. Kung siyang magsara, walang ninuman na makapagbubukas. Kasi yung Diyos kasi, yun ang may kaloob sa bawat tao kung karapat-dapat ka maligtas o hindi. Ngayon, yung tao na yan, kung siya ay masamang tao hanggang sa huli ng kanyang hininga, masama talaga siya, yung kanyang kaisipan ay tatakpan ng Panginoon yun. Kaya nga, pagbasahin mo doon sa Lucas chapter 19, nung si Jesus ay pumasok doon sa Jerusalem, nakasakay ng asna, sabi ni Jesus, ito ay naitatago sa iyong paningin. Hindi naman paano nasasabi ni Jesus yun na naitatago sa kanyang paningin, nakadila naman yung mga mata ng mga tao ng Diyos. Ibig sabihin, hindi sila naunawa. Hindi nila naunawa ang gawa ni Jesus. Bakit? Mayroon kasing hula si Propeta Isaias. Ang sabi roon, sila'y magsitingin, hindi naman nakakita. Sila'y nakikinig, hindi naman naririnig. Nakikinig, hindi nakarinig. Nakatingin, hindi nakakita. Ibig sabihin, Diyos talagang may gawa. Sila'y binulag ng Diyos, sila'y bilingi ng Diyos. Yan ay dahil ang kanilang kaluluwa ay ipinahahanda na upang igagatong sa kala ng apoy ng impyerno. Kaya hindi kailangan akitin natin yung tao. Kasi yung tao, kapag ang tao ay sa Diyos yan, kahit ano pang sabihin mo, maniniwala yan. Sasama at sasama yan. Kasi nasa puso niya yung pagmamahal ng iyong turo. Nasa puso niya yung talagang susunod siya, talagang maniniwala siya. Ganon yun. Kaya, ngayon naman, kung siya naman ay hindi sa Diyos,
Nasa kaisipan niya yun na ayaw talaga niya kahit anong akit mo pa. O kahit anong akit mo pa, kahit anong galing mo pa. Ubusin mo man lahat ang galing ng taktika mo ng pangangaral. Ayaw na ayaw talaga niya yun. Bakit? Tinakpan ng Panginoon yung kanyang kaisipan, yung kanyang unawa. Yan ang ibig sabihin ni Kristo. Ang ingon ni Kristo, kung ako'y mag-abre, walay makasira. Kung ako'y magsira, walay maka-abre. Dili na tirtahan, na literal na tirtahan, balay. Kuwadan ninyo na rin? Kasi magkita na slide? Kita na slide? Ha? Ayaw mo pagpunta ng mga mura o informal ka na dito ba nila? Mura, magpalayo na. Bakit? Ayaw mo pagbutang nila o cellphone na mag-live mo diri. Yan, makita lang mga inana nga informal na tanawang pag-abot dito. Mo, inana mga isuon. Mga nga kaning akong buhat, igura kos pagpahibalo, nasa inyo ang pagtuo. Inana, no? Igura kos pagtudlo, igura kos pagpahibalo, naana ninyo na kung matuo mo o dili. Wala na ko'y labo. Basta ang ako lang ikagrantiya na kanang inyong kaalaman karon, kanang inyong kahibalo, bigyan na makaluwas ninyo. Kung kanang inyong kahibalo o inyong saligan, bigyan na makaluwas ninyo. Mawala na lang mo sa kalibutan, I promise you, na kanang inyong adtuon sa minteryo, bigyan na kaluwasan ninyo. Kaya kaning kaluwasan na gitago sa Ginoo, pisikal kita luwason. Sayon ra kayo. Urting sayon na. Pagkasayon kayo ang everlasting life. Urting sayon na. Urting dali ara kayo. Pero kakong itutlo ninyo na, hindi mo to. Pero sayon ra unta. Pero lisod ko ni siya buhaton. Kay every 24 hours ang atong hunahuna daw sa usap na lubad-lubad ng atong hunahuna. Sulod sa 24 oras muna nga lisod ang everlasting life. Kung dili, himuon ang formula sa Ginoo. Sunod mo. Kita mo ba? Yan ang magsulod. Ilak to, ilak. Yan magsulod ng mga kawan. Muna, no? Ang atong hisgutan, sa di pa tamo kadayon sunahan ay may gabi sa atong igsuon na Cardinal na naakaroon sa Maryland, sa Amerika, si Cardinal Ambrosio Rizani. Mayong gabi, may adlaw, diha. Ingon man sa iyang asawa, mayong adlaw usab sa iyang anak, may adlaw. Sa iyang mga igsuon din sa Bohol, sa tanan ng mga pamilya niya, Rizani family, mayong gabi kaninyong tanan. Kay Bishop Arturo Amaba nga naadya sa Antique, kanunay nga nagsunod sa itong programa. Bishop Cristo Damandaman diha sa Kodapita, sa Sipalay. Mayong gabi usab kaninyong tanan sa inyong pamilya. Kaning magdumalat ang pamilya na magbulag ang atong tinuuhan kung tingin ang lisura tayo. Manay ang gingon nga lisod kayo na, manay puros sa atong gugma unta Diyos Ginoo. Either lalaki o babae, nahimong puros, basta dili gani buo, mapreha ni makas na nakasawa siya o dili totoo. So kung sa iyang hingala, nako, kunya di ra ba po matarong? Mintag matarong po, di ra ba matarong? Nang kanang mga ingan anak, silot na ng tabungan anak,
dako nga silot. Una nga ang ako katurang ko. Kung isgutan karon gabi una mga igsoon kaning bahin sa unsa ka tinuod kaning kasuguan sa Dios. Kay matod pas kasulatan, ang matod pas uban kadaghanan kaning kasuguan wala na. Dili ni siya gamay na kaso, no? Dako kay kasuhan eh. Kay bisan ang mga protestante gawa sa pipila ka mga sama sa balista, anak sila, nagsubay po na anak. O dili gyapon, wala gyapon na tunog. Pero at least, nakaigo sila sa uban. Eh, ginoo mangguy ka bahin-bahin ani. Nang dinikit sila, taga-atulog ka ng perfect yun. Kaya usara man tayo perfect. Ang perfect ani, katuramang gobyerno sa Diyos. Nga, mubuwa din sa Pilipinas. Manuka din sa dakitan. Sa pagkakaroon, dili pa mumutuo, hindi pa ninyo makita ang dagway sa gobyerno. Pero kung mutindog na ni puhon-puhon, nga iyan na gyud sa panahon, iyan na sa time, yan na mo matuo. Yan na mo makaingon nga tinuod niya mong isulti. Sa pagkakaroon, ang atong ipamita katurang mga very important partakers na mga haligi lang sa gobyerno. Wala ka nangitag membro. Unang dunay nag-chat nako, gusto siya magpa-member, o man ko magkinahanglan member. Di man membro ang ipangita sa Ginoo ron, haligi. Kanang mga haligi. Kay gobyerno man guni sa Dios. Gobyerno man ni. Mao nga ang pangitaon na ni mga leaders. Unya kadto mga leaders pod nga biblical, kadto kadaghanan mga resurrected ba? Inana mga binanhaw na. Muna siya. Kay kaning gobyerno sa Dios magsugod ni tinhigyod sa dapayan sa dapitan. Kay gikan sa akong paguli dinhi sa dapitan, sa dinhi na ko ani akong lingkuran karon nga puyo. Ipakita ko sa Ginoo o pananaon na ako nanaga dinhi sa laod sa dapitan. Kauban ako ang 12 katao. Kanang 12 katao ako nakita, wala na ho makita ang ilang mga naong kay na nagdira man sila sa pukot. Sa pagkahawas na sa pukot kanang akong bangka halos muawas sa gidaghanon sa isda. Kunting pagkadaghanan, napuno ng isda. Napuno ng bangka, tingali mga usaka tukaw na lang. Muambak na ng isda. Muawas na ng isda sa daydayang sa bangka. Mao nga akong gibaligya. Pagbaligya na ko ang halin 490. 490 ang halin. Kung atong sabto ni, ay sabto na nato ni, kani magitinoon, kung sabto na to ni, kani buhat na ko sa tibuok nga kalibutan, dinhi magsugod sa Pilipinas, dinhi magsugod sa dapitan, ay dinhi magpunanagat sa dapitan. Kung inyong ayuhon pag-una-una, ako ka lang ipanagna sa 490. Ako ka na, o kauban ako ka ng 12 katao. Na wala pa po kaila, kinsa sila. Ay, lumpa ka ni sila, lumpa. Kinsa gid nila ang tinuon. Na
ulipon sa atong Ginoo. Basta kay ang meaning ani nga kanang 490 ang gipanagna diha ay Visayas ang gipanagna. Kauban ko diha ang Lucy. Apil ang Lucy ana sa panagna. Kay kanang Visayas di man na mahimo nga walay Lucy. Doon na siya ay 12 ka disipulo. 12 ka tinun-an sa ato pa sa 490 nga iya sa Visayas. Wala isulti diha nga naay 12 pero understood na dunay 12 nga apil kay kanang Visayas pagbuha nanay 12 ka mga alagad nananaga dinhi sa dapitan sa laod sa dapitan. Muna nga mutukan ko ninyo nga kaning buhat nako anhili sa dapitan buwa arini sa dapitan magsugod. Kung mangutana mo og ngano nga sa dapitan atong istoryahon og ngano nga sa dapitan. Pero sa dili pa ta mo istorya diha atong istoryahon kaning kasubuan. Kay matud pa lagi sa uban kaning kasubuan wala na. Kay naa na ta sa grasya. Ug ang grasya mao ang atong Hesukristo. Ug ang atong kaluwasan mao ang atong pagtuo diha kaniya. Unsa man na dayon? Unsa man dayon na nga pagtuo? Unsa man nga dagway sa pagtuo ang atong ipakita diha kang Hesukristo? Kanang ingon ta nga Ginoong Hesukristo gituo ko nimo nga manluluwas ka nako, mo na? Ginoong Hesukristo gisimba ka nako adlaw gabi. Gisimba ka nako sa kasing-kasing Ginoong Hesukristo. Nagtuo ko Ginoong Hesukristo, para pa sa ilang gihimo diya sa simbahan. Nga puro sa ampo, puro sa hilang. Mo ba na siya ang klase sa pagtuo nga ato ikapakita dito sa atong Ginoong Hesukristo? Kanibang pagtuo nga ato ikapakita ni Hesukristo, kanibang pagguba sa iyang kasubuan o ang pagtuman mao kanay dagway sa pagtuo. Asa may dagway sa pagtuo ani? Kanang pagsupa o kanang pagtuman sa kasubuan. Una sa tanan, kung si Kristo Jesus ang atong buhatan may tungod sa kasubuan, wala gid na niya hatagi o wala na niya gisulti sa mga tao nga ang kasubuan wala na. No? Kaya matod pa gani dire sa Jeremias 11 Jeremias 11 ay Jeremias ulit ni Jeremias 11 3 Jeremias 11:3 mao kini ang giingon sa Ginoo ang Dios sa Israel. Tinunglo kadtong tao nga wala magapatalingog sa mga pulong niining tugon na akong gisugo sa inyong mga amahan sa adlaw sa akong pagdala kanila gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa hasuhasan na putaw, sa pag-ingon tahura ninyo ang akong timo ug buhata sila, sumala sa tanang gisugo ko kaninyo aron kamo mahimong akong katawhan ug ako mahimo na inyong Dios. Nga
atong ilapos ni sa 5, aron mapalibon ko ang akong panumpa, nagipanumpa ko sa inyong mga amahan, o sa paghatag kanila o sa kayuta nga nagapaagay sa gatas o dugos. Ingon niining adlaw unya nani tinunglo kadtong tao nga wala magapatalinghog sa mga pulong niining tugon. So kung pananglit ang kasuguan, wala na, sa ito pa, doon na ni siya ay uplanan. No? Kung wala na ning kasuguan, kay matapadiris kasulatan, kanang tinunglo man ang tao nga wala magtuman aning kasuguan. Tinunglo katong tao nga wala magapatalinghog sa mga pulong ining tugon. Tugon gani katong kasuguan. Biblia, mao na siya. Tinunglo ko no katong wala magpatalinghog. Mao nga kanang pag-ingon nato nga wala na ang kasuguan, ato ginaayohon pagtuki ug tinuod ba nga wala na. Kay kung pananglit naa pa unya sa imong kasing-kasing wala na, tinunglo ka diya. Bisan pag kung sa'y pundok nimo karon, kung ang kasing-kasing kung ang kasuguan wala na nimo patalinghogi, tinunglo ka. Kung dili man gani mapamatud-an sa kasulatan nga ang kasuguan wala na. Dunay daghan kayong mga debater nga agin sa ning kasuguan nga wala na kuno ning kasuguan matud pa ni Anhing Soriano, kung ang daan nga kasabutan wala pa makulangi, dili na unta maghisgot ang Dios og bag-ong kasabutan. Dili man na siya sayo, korek man na. Pero diha sa pag-ingon nga ang daang kasabutan na ay kulang, dili mo ikahulugan na ibiyaan. Kulang lang. Kulang lang to. Pero dili mo ipasabot na ibiyaan to. Wala tayo mabasa dili sa kasulatan nga ibiyaan. Naghisgot siya og lain nga kasabutan. Pero wala biyae. Nga naman. No? Muna itong naku kayong tukionon. Sa mga na nag-ingon nga ang kasuguan, wala na. Yung sila, ang kasuguan, wala na. Uroy niya o wala niya o uroy yung naagpadayon ng kasuguan. Di tinunglo. Naimong kang tinunglo. Kaya mato direct tinunglo kagtong tao nga wala magpatalingho sa mga pulong nining tugon nga akong ginasugo kaninyo. Unya, kadto tas Proverbio 28:9, kung ang tao di ay nagpalingog-lingog sa pagpamati sa igdulongo sa batok sa kasubuan, ang iyang pag-ampo nahimo pang sala. Munang dili basta-basta nga ato na lang dawaton kanang mga sangyaw na moingon nga ang kasubuan na hanaw. Kinahanglan tuki kita kanang klaro gyud, no? Kay ug wala na siya dili na tinuod nga hanaw, wa kay kalwasan nimong gawla. Tinunglo gyud ka. Kay diri sa Mateo o sa Proverbio 28:9, kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungo gikan sa pagpamati sa kasubuan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Kita ninyo diri sa Jeremias 11:3, no? Kadtong dili magpatalingog, no? Ingon nga tinunglo kadtong tao
nga wala magapatalinghob sa mga pulong niining tugon nga akong gisugo sa inyong mga mangan sa adlaw nga akong sa adlaw sa akong pagdala kanila gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa hasuasan nga pag-aw. Kita ninyo? Tinumlo kadtong tao nga wala na magtuman aning kasubuan. May lang og kaning tinuod na wala gitong kasubuan. No? Kaya wala tong kasubuan, aluwas ta, dili ta tinumlo. Pero og ang kasubuan nagpadayon hangtod aning taknaa. Tinumlo kino. Muna mingon ko gyud nga bisan ang inyong pag-ampo kanang kaalam nga naa sa inyohang kanang nabatunan ninyong kaalam dili makaluwas. Nga naman, Proverbio 28:9 kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulong gikan sa pagpamati sa kasubuan maoy bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Karon saon man yung pagkaluwas ana kung wa na mo nagtuman sa kasubuan bisan pa dahil kung saon ampo na to bisan kung saon pa ninyo gluhod no kaon pa mong yuta kada kuan ampo ninyo saon aron mong pasaylo dili gini mo mapasaylo nahimo pang tinulo ang inyong pag-ampo nahimo pang dulumtanan kung nag-exist ang kasubuan. Karon kinsa may mapangutana nato bahin aning kasubuan kung hangtod karong adlaw na maghapon ang kasubuan o wala na. Kay matod pa diri ni Apostol Pablo tinumlo kadtong tao nga nagabantay sa kasubuan kuring ba tinumlo kadtong tao nga nagabantay nga naman wa man tumagtuman diri sa kasulatan magbantay unya utuman pod. Saan na to ha? Masaraman to. Katong magbantay unya mutuman. Dili kay igora magbantay nya dili mutuman. Kaya ang resulta ni padad-an ka og kasuko sa Ginoo nga di ka kalikay. Basahon nato diri sa 11, no? 11. Atong ipadayon ni sa Jace sila mingbalik sa mga kasalanan sa ilang mga mahan na dumili sa pagpamati sa akong mga pulong o sila mingsunod sa laing mga Diyos aron sa pag-alagad kanila ang balay sa Israel o ang balay sa Huda na naglapas sa akong tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan. Namo ni siya no sa 11 busa karon busa mao kini ang gingon ni Kristo aniya karon ako magapadala og kadautan sa ibabaw nila nga dili arang nila malikayan og sila magtuaw kanako apan ako dili magapatalinghob kanila. Wala ni delikado. Kung pananglit ato di ay nayatak-yatakan ng kasubuan, gumikan anang pagtulungan nga nag-ingon nga wala na kasubuan, nayatak-yatakan hinoon nato, gumikan nga nabilong ta ng mga pagtulungan na, ang resulta na ito magpadala ang Ginoo og kadautan nga dili yun malikayan. Unya magtawag sila sa Ginoo apan siya dili manimati kanila. Tukman sa Proverbio 28:9 nga ang inyong pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Asa kadtong tao nga nagpalimog-limog sa kasubuan. Muni ako ang pupusan karon mga igsoon.
kung unsa ni siya katinuod, wala na ba gining kasubuan o naagi hapon? Kinsay ato pwede pangutan-on ani? Si Apostol Pablo o ang atong Ginoong Hesukristo? Kamoy ito ba? Siyempre, ato kita ni Ginoong Hesukristo. Kaya kani kang Apostol Pablo, wala man gi-explain. Kung atong basahon des Filipos, sa Colosas, no? Gani, doon namin mga sangyaw si Pablo, nga murag musulod, murag mugawas. Dinana. Ngayon siya, ako wala ko nagpahuyang sa kasubuan, kundi nagpalikon pa noon. Muna nga, kung mabasa ta sa basahon ni Pablo, sa labtunon mo kayo, ang iyang mga liho. Karon dirita sa atong tema, adto nato ipangutana sa atong Ginoong Hesukristo unsa katinuod ning kasubuan, wala na ba gyud? De, una natong basahon areta sa Matthew 16. Ang Matthew 23. Uno. Unya, mingon si Jesus sa mga panon sa katawhan o sa iyang mga tinunan. Ang mga eskriba o ang mga parisyo na naglingkod sa lingkuranan ni Moises, busa, buhata o bantayin ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Unsa po na yung gisulti ni Jesus? Busa, buhata o bantayi ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Unsa man dai buhaton atong mga parisyo kung sila nasa sinagoga, ilang basahon kadtong kasubuan. Kung sa to'y sunod sa kasubuan, kung sa'y gisultis kasubuan, ilang tong basahon. Nya, matod pa ni Kristo dili, no? Matod pa niya dili, buhata o bantayin ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Apan ayaw ninyo pagbuhata ang ilang ginabuhat, kay sila maayo rang musulti apan dili mobuhat. Ngano man, mitalikod sila sa malas kong bibasa. Mitalikod sila sa Dios gikan sa pagpamati sa iyang tingog. Sa una to balik ang Jeremias 11. Noto nga, noto'y meaning ato. Jeremias Jeremias 11:10. Sila mingbalik sa mga kasalanan sa ilang mga amahan, ngaming dumili sa pagpamati sa akong mga pulong, o sila mingsunod sa laing mga Diyos aron sa pag-alagad kanila. Ang balay sa Israel o ang balay sa Huda na naglapas sa akong tubon, buhat ko uban sa ilang mga amahan. Mao ni nga wala to sila mutuman. Ingon si Jesucristo dili, buhatan ninyo o bantaye ang ilang ginasulti, ayaw lang ninyo buhatan ang ilang ginabuhat. Nga naman, nilapas man sila. Wa naman sila mutuman, wa na sila nagpatalingog sa tingog sa Dios. Asa man ato kadtong kasubuan nga ilang gobyerno. Kay kanang gobyerno sa Israel sa una, kasubuan kana sa Dios. Ang katawhan nagalakaw sa yuta sa Israel supay sa kasubuan sa Dios. Ang pinayalan na mga parisyo, mga eskriba, sa ato karon mga senador, gobernador, mga kongresman, inana, mayor, kapitan, muna sila yung mga katumbas ana nga sila mismo wala mutuman sa balaod sa kasubuan. Ngunang mingon si Kristo, bantayi o buhatan ninyo ang ilang ginasulti. Sa to pa wala na ito, nawala itong kasubuan. Naaraman, kaya ingon siya, bantayi o buhatan ninyo
Di sa to panara gyapon tong kasuguan. Ang ilang ipabuhat ni Kristo, ang ilang binuhatan. Kaya nga naman, sila igulang nagsulti, pero wala na mukuman. Kaya sumala diri, sila mitalikod o misumbalik, wala na magpatalingog sa tingog sa Diyos. Muna yung unang ang gulo nga itong gilantaw nga ang kasuguan, buhi yun, hantod karong adlaw. Ang pangutana, kung sa pag-ilaing ang gulo nga itong tanawon, pamatuod nga buhi gid ang kasuguan. Ari ta diri sa Mateo 5:17. No? Mateo 5:17. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako si Kristo kasulti ani aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Di sa to pa wala guba atong kasuguan. No? Wala guba. Opposite side ni sa pagtulunan nga atong dawaton nga kanang pagtulunan nga nagaingon nga wala na ang kasuguan. Opposite side ni. Kay dinhi sa kan Kristo ang kasuguan, wala man maguba. O, asa pa'y gisulti niya dire. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. O, kita mo, kung si Kristo ay atong subayon, mutuman tas kasuguan. Kung kita mituo sa atong Ginoong Kristo, mutuman tas kasuguan. Ganuman? Kaya atong gituuhan, mituman man sa kasuguan. Kana bitang paingon nato nga mituotan ni Ginoong Kristo, atong gidawat sa Ginoong Kristo as Savior. So ato pa, kay si Ginoong Kristo mituman man dahil sa kasuguan, kita nga mituo, mutuman ta, muna ilhanan ko. Pero igura kami nga mituotan ni Ginoong Kristo, pero wala na nato tumana ang kasuguan, sukwahi ito sa atong sukwahi ito sa atong pagsunod ya kang Kristo. Nanong sukwahi sa pagsunod? Di si Kristo di pamituman sa kasuguan. Nya ikaw, ingka mituo ka, di mutuman unta ka. Nya kay waman ka mutuman. Kay matod pa nimo to naman kang Pablo nga wa ko nimo nasabti tong experience ni Pablo nga ang kasuguan nahanaw na. Wala na kasuguan. Di sa to pa, ni-adapt ka sa doktrina na imong nasabtan ni Pablo nga ang kasuguan wala na. Samtang kang Kristo imong misalikway. Wa nimo tumana. Unya kinsa may manuluwas nimo nito ha? Si Kristo ba si Pablo? Si Kristo. Ano man, ay mismo si Pablo. Luwason ra pod ni Kristo. Ang mangluluwas niya si Kristo ra pod. Ang problema ni kang Pablo gi-adapt nimo kang Kristo misalikway nimo. Oh, kay wa man gyud nagingon si Kristo diri nga wala na ang kasuguan, nahanaw na ni, undang na mo. Oh. Kay kana bitang mingon ta mga igsoon nga wala na nang kasuguan. Ato mang basahon tong sulod sa kasuguan. Naaman diha tong ayaw na pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pagsaksik baga, muni na sa kasuguan. Usani sa mga pulong, usani sa mga sugo sa kasuguan. Ayaw pagsaksig baka, ayaw pagpatay, ayaw panapaw. Kung mayroon ka nga wala na ang kasuguan, prina day pa ani. Eh wala naman ang kasuguan man eh. Perting dakuha kayong sayo ko ay isa mo sa niyo kadalisan. Puro rata lukso-lukso dito sunod sa simbahan. Unya pula na puglukso, hilang na po. Unya matod pa dito sa pasagin niya, tinumulukad tong tao nga wala magpatalingog sa akong tingog, sa akong mga sugo. Unya sa Proverbio 28:19, kadtong nagpalingog-lingog, sayang igdulungo, gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan pa ang iyang pag-ampo mo yung sa kaduluntanan. Doon ay delikado kayo. Kay dili maabot tayo sa Ginoo ang atong pag-ampo dito niya kung wala nato tumana ang kasuguan. Sa dahilan na kita nituota nga ang kasuguan wala na.
Pero diri sa sitas na itong gibasa, si Kristo nagsulti, wala akong anhi aron sa pagbungkag sa kasubuan, kundili aron sa pagtuman. So ang kahulugan, kung kita mituta sa itong Ginoong Jesucristo, gidawat nato si Ginoong Jesucristo as our Savior, gidawat nato ang kasubuan. Kay si Kristo midawat sa kasubuan, ug siya ang mutuman sa kasubuan. Ito pa, kita magtutuman po sa kasubuan. Sa ito pa, nakagawas tas tunglo. Katong giingon nga, katong nagpalingog-lingog, ikan sa pagpamati sa kasubuan, bisan ang iyang pag-ampo mo sa kaduluntanan. Sa ito pa, makagawas na na. Kay wa man ta nagpalingog-lingog, namati man kita. Kay mituman man ta. Mumanay meaning anak. Oh. Muna delikado kayo. Muna nga, wala yung tao ay naluwas sa mga nagsalikway din sa kasubuan. Karon ang pangutanan nato, tinuod pag itapos ang kasubuan. Padayon nato 18. Kay sa pagkatinuod, sultihan mo kamo nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayloan. Kita ninyo na? Walay pagasayloan sa kasubuan, bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini, hangtod ang tanan matuman. Buti pa sabot, way katapusan ni ay ang atong pagtuman sa kasubuan. Kay samtang magalungtad ingon si Kristo diri, kay sultihan ko kamo samtang magalungtad ang langit ug ang yuta, walay usa sa kasubuan nga pagalaktawan ang tulang tanan matuman. Nga naman, di man to tanan natuman sa mga Hudyo. Muna ingon si Pablo, walay nakatuman, wala bisan usa. Kurit, nitalikod po sila tanan, ang ilang mga pangulo nitalikod, hasta memro nila talikod po tanan. Pero dili mo butsab doon nga tungod ato ang kasubuan nawad agahom, ang kasubuan nawad agbisa. Kay giilista ni Jesucristo nga wala ni kunoy makatuman ana gawas ni Jesucristo. Mo nang kita kay tao raman ta, di man ta katuman si Ginoong Jesucristo mao'y magtutuman. Nya usa man na nato pagkaluwas. Nga matod pa diri tinunglo ang tao nga dili magpatalingog sa tingog nining kasubuan. Mao na nga tinunglo gid noon sila karon. Ang pangutana nato, gitudlo ba ni Jesucristo ang kasubuan? Ha? Gitudlo ba ni Jesucristo ang kasubuan ngadto sa mga tao? Di ato kunong basahon sa Matthew 19. 16 hangtod sa 19. O tanawa ha, miduol kaniya ang usa ka tawo nga nagaingon, magtutudlo, unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon, meaning kaluwasan. Magtutudlo, unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Amo na yung ipamutana dito ni Jesucristo. Buti pasabot nga ang tumong sa iyong pamutana, kaluwasan din yung ipagita. Kung unsa ang angay kasi maluwas. Kung sa may tubag ni Jesucristo, iya bang balik dito sa kasubuan ng tao o maingon siya nga tumuo ka kanako, maluwas ka. Ito ko nung basahon ba. Sumala sa ilang pagto, yun na naman. Ito basahon, Mississippi. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong manguta naman ikaw kanako may tungod sa maayo. Yun si Kristo. Nganong manguta naman ka kanako may tungod sa maayo. Anay o sa lamang nga maayo, o saraan din ito unsa man kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantaye ang mga sugo. Kita mo?
Naay usa lang nga maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, everlasting life, bantayi ang mga sugo. So, ini puntura. Pero tinakuha kayong contradiction. Kanang mga pagtulunan karon nga wala maghatag og bili sa kasubuan, kay lagi way nakatuman. Pero dako ang kontradict. Kaysa kang Hesukristo usa ra maayo. Matud niya, usaray maayo, usalang nga ang maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. So klaro nga gitudlo ni Kristo ang kasubuan. Dili sama sa ubang pagtulunan nga gitudlo nga wa na ang kasubuan. Kang Hesukristo buhi gid ang kasubuan. So kung buhi ang kasubuan, hangtod aning adlaw buhi kuno, meaning daghang nabiktima karon sa pagtulunan nga nagpakawalay dili sa kasubuan. Padayon ko na nato gitudlo man ni Hesus 18. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Aw kaniya mitubag siya, hain man niini. O si Hesus mitubag, ayaw pagbuno. O di ba nas kasubuan Ayaw pagpatay, kasubuan gyapon. Ayaw pagpangawa, tunas kasubuan. Ayaw pagsaksig batak, o kasubuan gyapon Ayaw pagpangawa, kita mo? Tumawag ka sa imong amahan o sa imong inahan, o higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. So kaning tanan nga gitudlo ni Kristo, yadtong tao nga nangitag ka kaluwasan, kasubuan. Di klaro kayo magitudlo. No? Klaro kayo nga gitudlo din ang kasubuan, wala gid biyahe. Kung tinuod pa nang lagi sanyaw karon nga ang kasubuan wala na, dili man kani ipatuman sa tong Ginoong Kristo. Dili na unta ingnon nga ang kasubuan gitudlo diri balik. Kung dili kang Kristo, sa adunay usalamang nga maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. So, ini nga punto mga isod. Laot din kayo ang mga tao karon nga nitipas sa pagpatalinghog kaning kasubuan sa Dios. Tuwa sila sa Proverbio 28:9. Bisan ang ilang pag-ampo, mao'y ito sa kadulungkanan. Jeremias 3 o Jeremias 11:3, tinunglo kadtong tao nga wala magpatalingho sa tingog niini nga tugon. Di parting luya, no? Gadahon sila nga maluwas sila, pero di sila maluwas. Munang wala sila diri karon. Wala sila kakita sa gingharian sa Dios. Kung asa dakita magsugod. Ngano man, tungod kay gisulti na ni daan, kung ato masahon diri sa balikan nato ang Matthew 5:19, no? Ingon ni diri tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo o mga panudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Katapusan ba iwit? Apan bisan kinsa nga magatuman o mga panudlo niini, magatuman o mga panudlo niini aning kasubuan, kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Kita mo? Atong usbon mubasa tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo o magapanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon. Sa may nining ana, sa may pasabot anong magapahuyang o magapawalay bili
Sama niya na ngayon nga ang kasuguan wala na, nagpahuyang na wala. Maunay nagpahuyang. Ang kasuguan nahanaw na, ang kasuguan wala na, ay walay nakatuman. Nagpahuyang wala. Nagpahuyang. Mao nga kanak sila nga mga tao nga nagtudlo ana, kung maluwas man ganina, iwik. Dili sila kasunod diri, iwik sila. They are not good leader. Kay kinsa mo kuno tong good leader? Kadtong nagapanudlo, nagatuman o nagapanudlo sa kasuguan. Mao to siya ay mahimong dako dito sa gingharian. So, ining punto ha, daghang kayo karon ang pinunglo sa Dios. No? Daghang pinunglo. Dahil wa man makatuman sa kasuguan. Munang kung kamo mutuman ani perpikon din ninyo. Dili kay tuman-tuman rapor aron ingnon. Kung mutuman ta, kinahanglan perfect. Kaya kung kuan mo nga dili perfect, di na tinuod. Panalitan sa 10%. Kanang 10% kinahanglan perfect din na siya. Ayaw binli o kawili ang kasing-kasing. Dili nimo ihatag kay dako. Gusto nimo urara nimo bana-banaon na more ni ako dili na sa 10%. Kunya wala ka makauli ana dito sa Ginoo. Wa ka makabalik sa Ginoo ana. Kaya kanang 10% is 10% kina. Panalitan sa income na sa Ginoo. Kung sa income na nato, gross ka basic. Gross. Dili tong net. Gross na. Kay mo ito'y gihatag sa Ginoo nimo. Pinagi sa imong kapiskay. Dili man rin gitagaan ng kas Ginoo net. Di-calculus Ginoo ang imong net. Di man. Gross gina siya. Gross. Gross gina. Kay mo na self-paid government. Ilisama sa uban karon nga nagbuhat ana kung dili man tinuod. Bana-bana raman na, bana-bana. Ilang 10% kuno bana-bana, ilang halad po, kanang halad. Para na siya, paningimo ra nang kinabubuton. Pero kung gali kag 10% is very perfect na siya. Dili gina matabang og bana-bana. Daghan ang mga sikta nga bubuhat. Dili lang kay halos tanan. Ani ang Katoliko karon mabuhat naman ana. Bisan ang Baptist. Kanang ubang mga reliyon gabuhat man ang mga tithes. Si Soriano wala siya mutuo anang tithes kay lagi iyara na sa mga Israelitas. Tornidawat kung halad. Kaya kanang halad ang kinsa man kuna. Sa Israelitas sa kuna, ingon ang Diyos Diyos malakyas, ako inyong gikawatan sa kinibibok nason. Dan aninyo ang ikapulo, ako inyong gikawatan sa mga ikapulo o mga halad. Ay ang problema ni Anhing Soriano, ang yang gidawat halad, ikapulo, wala. Ay aron imong siya pinasahe. Di dapat unta, wag po siya halad. Nanong naamon siya halad, dawa mo siya halad, kapulo, wala man. Namatay siya. Kay matod pa dire, dato magapanudlo ana, nagapahuyang, isipon nga iwik. Na walay, tanawag na may sakop ni Soriano dire. Wala. Mutuo na sila pero iwik. Iwik na sila mutuo. Walay nabinlan sa utok ni Soriano, walay mga pastor ni Soriano, prehan niya. Wala. Kaya katong utukan ni Soriano, dito ikabilin. Kaya dili ito wisdom na kaning unsay nga anak kay bulungan. Kay puro sa teksto.
mangutana ka tubagon sa teksto na tubagon gamay ka reserve tubag dili na wala to'y kahulugan. Now, tinuoda na dunay kahulugan. Muna nga pumuhatag mo sa inyong ikanapulo, perfect yun. Wala ko nang ningil. Ako lang mong tuganan kung unsaon nga di mo makasala kung dako. Kaya mo dako man na yung sala, nga matingala mo anong namatay. Kung namatay man nga, naghatag man to siya. Wati man tinuod, kaya gibana-bana man. Doon naman hitabo man dito sa Mulabi, nagliduhan o Husol, Cesar Husol. Halinan sa siyang kupras o 15,000, yan ang kuhaan o tanagasto. Pagkahuman mabinlan siya o 5,000. Amo kayo kuhaan niya o 10%. Wrong man to, kung magtubay, namatay siya. Dili man mo makaingon nga ako man ang yuta. Wala mo yuta aning kalibutan sobrang kuko. Kay sumala sa Exodo 19:5 ang tag-iya gyud sa yuta. Ang Dios gyud. Unya ang tag-iya sa atong ginhawa wa ni pabayris Ginoo Dios pod. Ang kapiskay nato panglawas Dios ko'y tag-iya. Karon udi ta motuos Ginoo, mingita di tumutuo ana. Asa man ka mutuo, di ka mutuo nako, di ka musunod ani. Asa man ka mutuo. Di ka mutuo diri kay 19% naihalad. Kanang halad ato man na, tanan, mantay labot na. Karon asa man baligtas Katoliko, nya dito wala. Insa mo dito kay bisag patay dito di lubog ko'y porta. Asa man dadamo. Asa man. Unsa man simbahan na wala na ron. Mao nga mas mayo pa na kung ano himuani mas may perpekon. Dili ta maingon nga way tao perfect. Maingon ta nga way tao perfect imbas. Hadis ang kahulat. Hadis. Muhatag ta na, mabalik tas Ginoo, perfect yun. At ito mo mag-grow sa inyong, dito mo mukuha. Ayaw mo itong mga humanagwa na, dili na ro na, wala mo dili na mao. Sipiat mo na. Ako sa una, sa dito pa po ni Mahal na Hari, kung sa'yo akong income, dito ko base. Kung sa'yo income na ko, dili kay, inigabot sa kong income, sa pakuha ka na kung bayad sa balay, kung sugas kurinte, kung bayad sa kurinte, kung bayad sa tubig, kung sa building, sa pamatag 10%, kung na, kaning, saya na, dinalo. Kung mabilang sa 100 pesos, 10 pesos rin yung yatag. Dili na mao. Paghatag sa Ginoo nimo na intak na, buo na. Hatag sa trabaho sa gobyerno. Kung ang imo hang sweldo karon is 15,000, hatag ang Ginoo nimo ang hatag nimong gobyerno buo 15,000. Pero mobalik na gitawag og tax return. Kuhaan mo ng tax sa imong 15,000, kuhaan ng tax. Unya kada palit nimo sa gawas na tax. Kay umupalit kag isda, nagbayad kag tax. Kay kanang isda nga gibaligya sa merkado, nagbayad na silang tax. Kunya ang bayad na gipatong sa presyo. Di lang katate, pero tos presyo yung gibayaran. Kunya bugas, marang hapon, bayad ka tax. Mapalit kag sanina, tax hapon. Katanawan ang ilang resibo. Di ba na dito ng tax 0.1? Sabot, kitang consumer or buyer, may nagbayad sa tax. So ang atong sweldo, gikuhaan pag-tax sa gobyerno daan, sa tanang palito na to, kita pagigabayan ng tax. Labaw pa 10%. Pero dili sa Ginoo, 10% lang yun. Gikan sa buo ni mo kita. Ang katumbasan na sa Ginoo na to, mao ang atong kinabuhi.
nga di na siya magdumot, di na ta tinunglo. Ingon ang Ginoo, tinunglo kadtong tao nga wala magpatalinho. Wa man ka nagpatalinho ka na binuang man ang imo. Binuang na dili. Binuang. Murag ka og kaning nang hinayang ang imong pag-alagad sa Ginoo na murag katuohon dili ka. Muna nga musunod mo sa Ginoo, ihurot ninyo ang inyong pagtuo. Ihurot ang inyong pagpangalagad. Ayaw niyo bigli. Isalig ka na sa Ginoo na. Kay duna na mao ka na nga paagihas pagtuo nga dunay return gikas Ginoo. Mao nang paagiha sa atong pagpangalagad nga dunay return. Dunay panalangin din ha. Pero gani wala dili mo nana wa kay return. Wala. Delikado ka to, mahulog sa dili mayo. Inana. Galing kay mahulog naman tong oras, dagan kay salamat. O mayo gabi kanatong tanan.